Reward money alang sa pagtudlo kung kinsay nagpatay kang Richard King, misa ka na ngadto sa 1.3 million pesos. Ebidensya nga nahipos nagtudlo sa mga pulis nga nalambigit sa illegal drug operation sa Bohol. SWAT unit deactivate sa dakbayan sa Naga. Laing upat ka mga syudad sa lalawigan sa Sugbo, butangan usab og SWAT. Bag-ong giablihan nga CTU Naga City Campus, ana ang magklase sa ilawom sa Tulda. Karaang merkado nga himuong eskwelahan, wa pa malihok. Babae nga napasok ilawom sa jeep ni pasahero kagahapon, namatay. Tulo sa siyam ka biktima, naapa sa hospital. Fashion icons gikan sa Koluhan, bibisita sa Sugbo alang sa pagtapok sa mga local designers aron maila sa international fashion scene. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban sa kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, pitsa 17 buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Hinay-hinay nang nibalik sa normal ang klase sa amihanang Sugbo, labi na ang lugar nga grabing apektuhan sa bagyong Yolanda sa nakalabay nga tuig. Ang DepEd Cebu Province mipahibaw nga dunay pipila ka mga tungaan ang padayong giayo karon. Matod sa Division Coordinator sa Balik Eskwela DepEd Province nga si Ninita Haralve, balik normal na ang mga klase bisan pa man ug duna pay pipila ka makeshift classrooms. Daghan na sab ang nanginlabot sa Adapa Classroom o Adapa School Program. Hinuon sukad nagsugod ang klase niadtong Hunyo 2, wa na sila sinating mga problema gawa sa pipila nga dura gyapoy nagpa-enroll. Giklaro ni Haralve nga di mahimong balibaran sa DepEd ang mga tinunan nga nagpakitag interest sa pagtungha. Digid sa kalikan nga naa po ibang mga eskwelahan na sa this time nga nagklase pa sa kanaganing tents, makeshifts kay naghuwat sila sa construction and repair sa mga classrooms nga na damaged. Nag-antos sa kainit ilawom sa makeshift classrooms ang mga tinunan sa labing bag-ong gibuksan nga sanga sa Cebu Technical University Naga City Campus. Gipaabot pa ang ma-renovate nga karaang merkado sa publiko sa maong syudad nga mao'y himuong eskwelahan. Jinky Bargyo, Suginlimi. Sa gawas sa Naga City Sports Center, gipahimutang kini mga dagko nga tents nga mao'y nagsilbing makeshift classrooms sa bag-uhay pa nga nag-operate nga Cebu Technological University. Midungan sa pagbukas sa klase sa kolehiyo ang CTU Naga City nga dunay 200 ka mga tinunan sa kursong Bachelor of Science in Education. Wa magdahom si Queen Lovely nga ingon ini ang ilang kahimtang bisan og dunay industrial fun, nag-antos gihapon ang mga tinunan sa kainit ilawom sa tent. Ang uban kanila nagpunay na lang sa pagpamaypay samtang nagpadayon ang klase. Medium ka nang init siya sa mga 8 to 9 pero madala mo siya basta mga araw nga oras pero igahapon sa mga 1 to 3 init sa siya. Gipasabot ni Naga City Mayor Val Chong nga ang karaang merkado nila mo'y i-renovate aron himuong tunghaan sa CTU. Mihangyo siya og pagsabot sa mga ginikanan ug tinunan. Actually, gisugdan lang yun na namo ron because ang among building ana nga gi-allocate wala pa gyud ma-vacated kay ang karaan ng merkado. Pero ang amo para lang makasugod. Sama sa ubang tinunan, awhag ni Esperidion sa LGU nga kun mahimo, daliun na ang pagpaayos sa ilang kabalhinan. Ang madali lang ang og human ang kuan ma'am kanang merkado para magkabalhin nami og kuan matarong na mong pag-eskwela. Ang mayor una nang mipahibaw nga basin tibuok school year sa 8 ka mga tent una magklase ang mga tinunan sa CTU Naga. Jinky Bargyo, News 5. Gibisita ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Sapangdako Elementary School nga nabutang sa danger zone. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi.
Gideklarang delikado sa mga tinunan ug magtutudlo ang Sapang Dako Elementary School nga ana kilid sa Sapa ug Busay Elementary School nga ana sa Bukid. Magkigtagbo si Mayor Michael Ramos sa tag-iya sa luna sa basketbolan aron sabutan ang presyo kun ugaling ibaligya maong luna. Dugang sa mayor nga iya unang dugangan og extension ang barangay hall aron mahimuan og laing exit ang mga barangay employee ug estudyante. Ano simple yung gayo mo lugar din kasi ngay balay ibaligya paliton. Na lugar apel ang lugar, then convert it, we have to decide whether school or barangay hall. Matod sa principal sa Sapang Dako, wa na sila makuyawi kumpara kaniadto nga naa sila kilid sa Sapa. Dunay mga ceiling fans sa ilang mga temporaryong lawak sa ringan aron mahupay bisan kamay ang kainit sa ilang himutangan. Nang hinaot sila nga mapatukuran silang tunghaan sa di pa matapos ang school year. Hopeful kay bawo man mi nga dili mi pasagdan sa city government labi na atong mayor kuan man kay na siya sa mga bata dako kay na siya gugmas mga bata kabaw jud ko ana. Leslie Caminadi Vestil, News 5. Karong Hunyo 19 na ipatuman sa transportation agencies ang bagong multa sa mga motorista nga makalapa sa balaod. Giawhag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga eskwelahan nga nag-operate og school bus nga tumanon ang tanang requirements. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sa gihimo nga random inspection sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga tunghaan sa Sugbo ug Mandaue, ilang nadiskubrihan nga napo ka mga private schools ang wa makatuman sa requisitos nga ilang gipangayo sa pag-operate og school bus. Wa nahinganli sa Regional Director sa LTFRB ang maong mga tunghaan apan iyang gipahibaw nga pipila kanila nakahimo og minor violations. Ang existing nga mga units na ay mga minor violations lang sa mapanalitan sa kakuwang sa fire extinguisher o kakuwang sa mga first aid kits. Sa pagkakaroon wa pa sila'y nasakpan nga nag-operate og kolorom nga bus, doon na sila'y nakitaan nga carpool service apan wa kinigihimong negosyo sa mga tag-iya. Tungod ini giawhag sa LTFRB ang school management nga mutuman sa mga requisitos nga ilang gipangayo aron malikay sa multa nga 1 ka milyon ka pesos nga moepekto na karong Hunyo 19. Kinahanglan careful mo kay requirement ra ba sa LTFRB nga una mi mo approve sa mga school transport na agyoy consent gikan ninyo or di ba hinuon na accreditation gikan ninyo. So palihog lang, so taa pag-ayo nga naka-comply sila sa among requirements. Nasayran nga sa napo ka mga tunghaan nga nakasupak, 8 kanila ang mipatimaw sa buhatan sa LTFRB aron ipaibaw nga nakatuma na sila sa lagda. Jinky Bargio, News 5. Nagbagulbol ang kasagaran sa mga pasahero sa barkong Trans-Asia kagabi nga dunay biyahe paingon sa Osamis kay 5 ka oras silang natanggong sa pantalan gumikan sa pagkaguba sa generator set alang sa air condition system sa maong barko. Dunay mga pasahero nga nanganaog na og nagpa-refund ganihang kadlawon ra nakalarga ang maong barko. Ray Pasaporte, Sugin Limi. 5 ka oras nga natanggong ang mga pasahero sa MV Trans-Asia to kagabi sa Pier 5 Dakbayan sa Sugbo. Gikatakda untang mularga ang maong barko alas 8 sa gabi ug mudunggo sa pantalan sa Osamis alas 6 kaganinang buntag. Giingong naguba ang generator set nga nagsuporta sa air conditioning unit sa maong barko mao nga wa kini makalarga dayon. Giklaro ni Abner Lienos, ang designated person assure sa Trans-Asia, nga minor problem ra ang maong hitabo. Gumikan sa kalangay, dunay mga pasaherong nanganaog ug nagpa-refund sa ilang tickets apan wa hinuon matino kung pila ka buok. Pero amo ginangaton. So katong para na mo inconvenient pud na mo nga ugma na ang refund. Pero kung mo lagi na kung wala may makakuha cash karon pero panagsara kay na mahita mo na mo cash. Dugang ni Lienos, kasagaran sa ilang refund di maabtan og ugma kay ilaman dayon pahibawon ang finance team. Wa nay naabtang pasahero ning inyong tigbalita dihang among gisusi ang insidente. Kung karon gani wala kayo may makahatag, although ako kakuan kung nakatag kami, lain man team nag-charge na. Kung wala kayo makahatag is because nga makalarga mi. It's because it was determined nga minor. Kaya kung di kami kalarga, mobilize na yung finance.
wa masayod si Llanos kung pila ang passenger capacity sa barko ug pila sab ang pasahero nga sakay kagabii. Bisan og kaadlaw na nakalarga ang barko nga gisusisab sa Philippine Coast Guard, gipasalig ni Llanos nga ilang pakanon ang ilang mga pasahero. Ray Pasaporte, News 5. Ang National Food Authority adunay namatikdang pagsaka sa presyo sa bugas nga gibaligya. Gi-inspection nila kaganiha ang presyo sa mga bugas sa carbon market. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Tuyong giduaw sa mga sakop sa National Food Authority ang mga naninda og bugas sa carbon market alang sa pagsusi sa mga presyo sa bugas nga gibaligya sa mga merkado. Sumala sa naobserbahan sa taga NFA, aduna sila nakitang kalapasan sa mga namaligya. Ilang nakita nga gawas sa aumentong 2 pesos, gipatungan pagyud ang presyo niini. Gipasabot ni Rex Estoperas ang spokesperson sa NFA nga adunay gamay pag-umento sa bugas tungod usab kay di pating ani og minus pa ang supply. Meron tayong public hearing, yung sa Congress, yung Committee on Food and Agriculture. Meron tayong yung charter ng NFA. Tinitingnan po natin kung kailangan pa babaguhin yung ating mandato dahil nung una, 1972 pa yung mandate ng NFA. Si Erlinda Francisco, huwag reklamo nga misaka ang presyo sa bugas tungod kay ilaman kining panginahanglanon. Samtang si Alex Montero, tuyog yung mipalit og NFA rice tungod kay mauman kini ang pinakabarato. Og mahal ang bugas, ang takos gagmay na sad, og barato gidaghan sad. Ay kay nindot man lutuon. Dili lata humot pagyud. Ya barato pa. Ang naninda og bugas na si Amnilin Lipon miingon nga kusog ang halin silang NFA rice nga tag 27 pesos ang kilo. Matud pa ni Lipon nga wa pay mando gikan siyang amo nga magpataas silang presyo. Taga-adlaw na namjay mo ko andi mi masiruhan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipirmahan kagahapon ni Governor Junjun Davide ang nahimong rekomendasyon sa Provincial Bids and Awards Committee pag-disqualify sa Black Pearl Security Agency isip security provider sa mga buhatang nga giduma sa lalawigan. Ipahunong ni Davide ang temporary engagement sa Kapitolyo tali sa maong agency human masayri ang mga insidente sama sa aksidenteng pagbuto sa arma sa gwardiya nga naigo ang usa ka balhabal driver ug ang gwardiya nga way lisensya. Gawas pa nga dunay kakulian sa technical requirements sa post-qualification stage ang maong security agency, gipaabot pa ni Davide ang rekomendasyon sa PBAC kumudeklarar og failure of bidding o pilian ang laing duha ka security agency nga nagtay sa bidding gawas sa Black Pearl. Mga pulis gikan sa Cebu Provincial Police Office ug mga sakop sa Capital Security Office mao unay mi gwardiya sa Kapitolyo sa pagkakaron. Nailhana sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA 7 ang ngan sa mipadala sa kapin 8 milyones pesos nga balor sa drugas nga gisuksok sa lapalapa sa mga sandals pinagi sa usa ka courier company padung dinhi sa Sugbo. Nasayran sa PDEA nga usa ka babaeng ginganlan og Sheila May Baltasar ang mipada sa maong package gikan sa usa ka mall sa Alabang ngadto sa consignee nga si Editha Paul nga taga Barangay Lorega, Cebu City. So taon pa karon sa PDEA 7 kung tinuray ba nga supplier sa druga si Baltasar o kung peke nga ang gigamit niini. Gitunan sab karon nga sa maong ahensya kung ang source maong drugas nga gipada sa Sugbo sama sab sa source sa kapin 7 milyones pesos nga drugas nga gisuksok gihapon sa lapalapa sa sandals nga nakumpiska sa sakop sa PDEA sa Bacolod. Parang yan, like insurgency na may mahuli na AK dito sa Cebu, sa Bataan, may nahuli sa Bicol through document analysis and intelligence link. Darating at darating araw na makonfirm mo na the same ang source. O darating araw makonfirm mo na ito organisasyon. Ganun is a tedious process at tiyaga. Gipaybaw ni NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador nga nakapiyansa na ni adto pang Biyernes ang duha ka bombero nga nasakpan nga nangilkil sa usa ka private school manager sud sa Cebu City Treasurer's Office sa miagning semana. Kasong direct bribery o kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Law ang giatubang nilang SPO4 Joseph Ababon ug Leonidas Binatero Jr. 50,000 pesos ang kandidat sa piyansa sa duha ka kaso matag usa kanila. Oh yes, that's kasi constitutional right man ng isang tao, right to bail, unless the law declares that the crime committed is non-bailable.
Sa atong showbiz action, tumong sa style icons nga magkahiusa ang tanang designer sa Pilipinas aron makakuha sa atensyon sa international fashion scene, ingon man mahatagan og kahigayunan ang tanan nga ma-express ang ilang kaugalingong fashion sense. JP Laucatsera, sugin ni mi. Person who takes away your phone time, but it was such a huge... Gihulagway sa finalist sa America's Next Top Motorcycle 12 Alison Hubbard nga dool sa iyang kasing-kasing ang mga Pinoy tungod sa extreme closeness nga iyang nabati sukad nga miabot siya dinhi sa nasod. Walo nakabuan nga anaa sa Pilipinas si Alison og sama nga papas na ang tanan niyang kagool tungod sa kamaayo sa iyang mga nahimamat sa industriya. I've been received so warmly. Like, people have been so kind to me when you don't have to be, I don't think, especially in this industry. You meet so many people over and over again, and I've had so much luck with meeting the nicest people. So that's what I can say about Filipinos, are just really, really endearing and really, really kind. Malaumon si Alison nga magpadayon ng iyang mga proyekto dinhi sa nasod sa di pa siya mobalik sa Amerika. Atol sa iyang pagbisita sa Sugbo ni atong weekend, uban niya ang Filipino fashion icon nga si Tim Yap alang sa Styles Origin Series. Tumong sa ilang pagbisita sa nagkadaiyang lugar sa nasod, mao ang pag-promote sa personal style. Matod ni Yap nga kinahanglan di mahadlok nga mo experiment sa ilang fashion. Gani gihulagway niini nga ang mga Sugboanon usa sa labing stylish sa Pilipinas. Nang hinaot kini nga mas mudaghan pa ang mga designers sa nasod aron mas mobibo pa ang fashion industry sa Pilipinas tungod sa diversity of designs. Nothing makes me more proud than seeing the industry grow, and not just in Manila but all over the country. Di pa ning kamutan karon sa mga haring gangis sa fashion nga magkahiusa ang tanang designers aron mamatikdan sa international fashion scene. Apan di dayon kini madali-dali og mula na pagpipila ka tuig una pa mahingpit. We still need some government support. We still need private support. We need media support. We need everybody to come together to really push our fashion to go to the next level. JP Laucatsera, News 5. Misaka na ang reward money ngadto sa kapin sa 1 ka milyon pesos alang sa makatudlo sa tawo nga nagpusil kang Richard King. Matod sa kapulisan, ilang maila ang mastermind sa higayon nga makadakpan nila ang gunman. Andrea Patenya, sugin limi. Gikan sa 500,000 pesos, nahimo ng 1.3 million pesos ang gitanyag nga reward money alang sa makatudlo sa gikahimutangan sa suspect sa pagpusil patay sa negosyanteng taga-Sugbo nga si Richard King sa Davao City ni atong miaging Huwebes sa gabii. Ang 1 million pesos magikan kuno sa pamilyang King, samtang ang 300,000 pesos gikan kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Well, it will encourage more the witnesses to come out in the open. Kung kinsanay na ako na sa kapang. Ipagawas na unta ni Danao sa media ang cartographic sketch sa suspect kagahapon, apan nakahukom sila nga i-hold lang usa kini aron di makaapekto sa ilang ongoing hot pursuit operation, kay gitanaw nila ang posibilidad nga wa pa makagawas sa Davao ang gunman. We believe pasig lang na dili sa sunod. No? So, kaya nagkapanap ng good way. Muna dili na mo basta maigawas sa ang mamong. Di nila buot sukdun ang porsyento sa ilang na-accomplish sa investigasyon, apan ilang ipasalig nga gibuhat nila ang tanan aron masulbad ang kaso. Sama sa pamilya ug mga kabanay sa biktima, buot na sabyod nilang masulbad kini sa labing daling panahon, sanglit daghan sab silang mga kaso sa Davao City nga angay hatagan ug pagtagad. Matud pa ang gunman usa ilang gitutukan karon kay kinira sab kuno ang mulid kanila sa mastermind sa krimen. Ang pinaka-importante nito kasi rito guwapa is yung gunman. Kaya nakapokus kami doon sa gunman. Yung gunman kasi ang kasi kahit na anong chismis ang makuha, but it will remain chismis pag it will not be supported by any concrete evidence. Yeah. And the only way na we can pinpoint somebody, makuha natin yung mismong gunman. Samtang ang Regional Intelligence Division mipahibaw nga padayon ilang pakig-alayon sa Davao City Police kabahin sa mga importanteng impormasyon ni King dinhi sa Sugbo. Ako nang gi-forward sa ilaha ang ato ang impormasyon about ni late Richard King. Because according to them, this will help in the investigation. May information na nakakatulong din. Pero yung sabihin mo na nag-coincide, iba rin kasi yung investigation nila sa Cebu, iba rin yung sa Davao.
Andrea Patenia, News 5. NBI Region 11 mao'y mangu sa investigasyon sa kamatayon sa negosyanteng si Richard King ug dili ang NBI 7. Kini ang giklaro sa Regional Director sa maong buhatan. Magtinabangay hinuon ang NBI 11 ug NBI 7 aron daling masulbad ang maong kaso. King Perez, Sugin Limi. Any ancillary investigation regarding Cebu, we'll do it. Giklaro ni NBI 7 Regional Director Max Salvador nga di ang ilang buhatan mao'y lead investigator sa pagpusil patay kang Cebuano businessman Richard King. Gikumpirmar niya nga nakadawat sila og suwat gikan sa kabanay sa gipatay aron magpatabang sa pagsulbad sa kamatayon ni Richard King. Gipasabot ni Salvador nga ang NBI Davao mao'y mangu sa pagsusi sa krimen kay didto nahitabo ang krimen. Duna gihapoy katungdanan ng NBI 7 sa maong investigasyon kay dunay mga negosyo sa Sugbo ang namatay. Yeah, we are coordinating with the NBI Davao and anything that will, because the deceased, Mr. King, di ba, had a business here. Doon na nasab kuno'y impormasyon ng NBI Davao sa mga posibleng suspect. May request na sabang NBI Davao kanila sa pagbavalidate sa samang impormasyon nga ilang nakuha. Gipasalig hinuon ni Salvador nga top priority sa NBI Davao ang maong kaso. Meron na, kailang naipasa na namin yan but then ano pa yan, still a work in progress. Magkita asab si Salvador ug ang pangu sa NBI Davao didto sa kauluhan karong Huwebes alang sa imong command conference sa maong ahensya. Yes, definitely we will be talking about all those things. But to tell you frankly, we are working hand in hand, not just coordinating. We are working on anything that we can do to help. King Perez, News 5. Gihulagway ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dakog na tabang sa syudad si Richard King tungod sa lahi nining mugna alang sa turismo. Ang pamilya na unya ni King mao'y mudawat sa pasidungog nga andamon sa syudad alang kaniya. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gikan sa airport, midiretso si Cebu City Mayor Michael Rama sa haya sa negosyanteng si Richard King sa funeral home sa Maydan, Imus aron ipaabot ang iyang pasubo sa nagbangutang kabanay sa namatay. Of course, I came over to personally extend on behalf of the city government and my family as well, the Rama, my condolences to the King. Niabot sab silang CCPO Director Noli Romana o Vice Mayor Edgar Labella ug usa ka oras ang milabay miabot si kanhi Mayor o Kongresista Tomas Osmeña. Wa makahimamat ang kani kauban sa politika sud sa gihayaan ni King. Matud sa mayor, wa siya makamatikod sa pag-abot ni Osmeña. Giangkon hinuon ni ini nga padayon siyang nagmonitor sa kalabuhan sa investigasyon sa kaso pinaagi ni PNP Chief Alan Purisima ug Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Kinahanan ko nung madali ang kasulbaran sa krimen aron matagan og kalinawan ang nagbangutang pamilya ni King. Gihangyo ni Rama si Purisima sa pag-umol og task force nga motutok sa kaso. Nasayran nga ang National Bureau of Investigation na ang nagdas investigasyon inabagan sa kapulisan. Naghinaot sab si Rama nga dunay makit ang CCTV camera ang mga investigador sa Davao nga makatabang sa kaso. And in Davao, I still of the assumption na maybe some, just like what had happened to the Archibald case, nga naadyo'y CCTV nga nakakita. And therefore, ato siyang motor, na-capture yun to. Mga din sa Subo, kanunay nga gihangyo sa mayor ang tanang mga magpapatigayon nga mo-invest og mga high-definition CCTV camera aron mahimo kining crime deterrent o makatabang sa investigasyon sa otoridad kung dunay krimen. Kay matud pa, ang seguridad ug pagpalambo sa syudad, maangkon lang kung magkayus ang lokal nga kagamahanan ug tanang sektor sa katilingban. Nahimong ehemplo ni Rama si King kay nakatabang kini sa dakbayan kay kun wa mi-invest si King sa Crown Regency, wa mailhi ang Subo sa lahi nga estilo sa turismo. In fact, even before na nahitabo, I was already by Saturday, I'll give him an award to the family for providing an icon and ang Crown Regency. Okay, it has become an icon. Anywhere you go, kita-ana ni mong taas kaayo. Ryan Sorote, News 5.
Nasabutan na sa pamilyang King ang detalye sa paglubong sa ilang padre ti pamilya nga si Richard ug maadlaw Miyerkules. Alas 8 sa buntag ipahigayon sa St. Peter Funeral Homes ang Requiem Mass. Iagyo na sa Crown Regency Hotel ang patayng lawas ni King sa di pa kini ilubong sa Sem Park sa Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo. Target nila nga malubong si King sa di pa ang alas 12 sa udto ugma. Karong gabi usa ka tribute ang ipahigayon sa haya ni Richard. Gihangop sab sa pamilya ang posibilidad nga dunay kalabutan sa negosyo ang motibo sa pagpatay ni King dito sa Davao. Agian na mo ang hotel man siguro ang hotel niya diretso na dito sa Sem Park. Business related. Ana di tata kasulti kay mao lagi basin hinasuya or unsa takabaw. Mga ebidensya nga nahipos gikan sa safe house mipakita nga dunay mga pulis nga nalambigit sa illegal drug operation sa Bohol. Gipanidan karon ang mga pulis lakip na ang mga sakop sa Talamban Police Station nga gituhuhan nga nalambigit sa pagpaluyo sa pagpamaligya sa illegal nga drogas. Andrea Patenya, Sugid Limi. Human giukay sa kapulisan ang mga ebidensya gikan sa safe house ni kanhi Police Owen Rosales sa Lalawigan sa Bohol. Gipahibaw ni Regional Intelligence Division Chief Paul Labra nga duna sila nadiskubrihan nga mga pangan sa mga aktibong pulis sa ilang nakumpiskang mga dokumento gikan sa maong grupo. Si Rosales ug laing 5 niini ka mga kauban na patay atol sa shootout kontra sa mga pulis. Human nila banhigi ang hepe sa Ubay Bohol nga si Chief Inspector George Kanya. Di usa ibutyag ni Labra ang ngan ug gidaghanon sa mga pulis nga nadiskubrehang nalambigit sa illegal drug trade sa Bohol kay ipaubos pa kini nila sa investigasyon. Kung mapamatud ang sad-an, isumite ni Labra ang maong mga ngan sa Campo Crame. Subay usab kini sa comprehensive report nga gipangayo ni Police Regional Office 7 Regional Director Tom Banyas kabahin sa drug situation sa rehiyon ug ang kalambigitan sa mga pulis. Yes, ato pa nang gipang validate day, no. Actually ongoing pa no sa atong opisina ang pagtanaw kay ato man tong gi-process sa anti cybercrime group ang mga cellphones nga nakuha nato from the crime scene ug dunay mga posibleng mga codes didto nga atong gitan-aw nga mga gipanag-iya sa mga active na mga police. Most I think all no mga lower ranks. Dako ang posibilidad nga ang mga pulis maoy tigpanalipod sa grupo ni Rosales. Wa na mihatag og detalye si Labra kung pila ang makwarta sa mga pulis gikan sa kita sa operasyon sa illegal nga drogas. Not necessarily kuhaan, I think ang iles payo lang. Mga how much ilang madawat, sir? No vary lang na yung mga yan. Asa ko ni dunay ato lang gitan-aw muna no. So pagkaron nagato pang kompleto lang gi-process pa. Laki pusab nga gibantayan ni Labra ang mga sakop sa Talamban Police Station kinsa gikatahapan nga mga drug protectors. Gani duna nay duha ka mga pulis sa maong stasyon nga gipanid-an nila karon. Gani dunay mga pangalan no nga naa sa atong listahan sa CI dihang lugar no yang stasyon no. Di lang nato siguro ikabutyag muna ang pangalan. But subject sa ato ang CI activity ang maong counterintelligence no. Ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa ilang bahin gipapresentar sa ilang mga lakang sa pagsumpo sa illegal nga droga sa Barangay Pulang Bato nga sakop gihapon sa Talamban Police Station. Kini atol sa Police Coordinating and Advisory Council kaganiha. Mato ni PDEA 7 OIC Esperidion Javier, siya mismo nakapahigayo na og surveillance operation sa balay sa 5 nila ka mga subjects sa maong barangay apan kutob lang usa sila sa monitoring sanglit wa pa sila nakuha nga search warrant. Apan mipasalig siya nga bisan og duna kini gisaligan nga protectors gikan sa kapulisan o sa barangay, di sila magpanuko sa pagdakop. Well, that is their strategy. But anytime na mahuli namin sila with that dangerous drugs, wala kami pakialam sa sinasabing protection nila. Trabaho lang po. Lapatria tayo para sa bayan. Andrea Patenya, News 5.
NBI wala pa'y kasiguruhan sa ilang nakuhang impormasyon gikan sa gilang nga tag-iya sa safe house sa mga drug lord sa Bohol kinsa misurrender sa ilang buhatan. Ang NBI nag-imbestigar sa pag-ambush patay sa hepe sa kapulisan sa Ubay, Bohol din ang pagpamanhig gilambigit sa gidili nga drogas. King Perez, Sugin Limi. Usa ka parallel investigation uban sa kapulisan gihimo sa NBI 7 bahin sa pagpatay kang Chief Inspector George Kanya nga kanhi hepe sa kapulisan sa Ubay, Bohol. Naka-focus ang ilang investigasyon sa kalambigitan sa gidili nga drogas. Actually, after nung identify yung mga nag-ambos kay GOP Kanya, nag-separate na kami ng iba nang finokus namin, hindi na tungkol doon sa ambush sa killing. Gumagrabe ang drug problem eh. So, we must make a decisive action. Anaa silang kusudiya ang usa sa mga gitudlong sospek sa kamatayon ni Kanya nga si Troy De La Torre human kini mi-surrender sa ilang buhatan. Si De La Torre gila nga tag-iya sa safe house nila ni Owen Rosales kinsa gila nga usa ka drug lord sa Bohol ug mga kauban. Di ba yung kung naalala mo naman yun, self-preservation pa rin ang nasa isip mo pag in case of na problema ka. That's what happened. Alam mo, parang konti niyan. Marami rin silang mga compartmentalization dyan eh. So, I'm not making any exclusion on that. Matud pa ni Salvador di pa mahimong ipresentar si De La Torre kay dili pa reliable ang impormasyon gikan kaniya. Gihulagway ni Salvador nga naa pa si De La Torre sa withdrawal stage tungod sa paggamit og drogas. Mahimong dakpon sa kapulisan si De La Torre kung aduna na kini warrant of arrest. If he will be included in the suspects by the PNP and a warrant of arrest will be issued, we will turn him over to the PNP. Di pa sabi kabutiag ni Salvador kung pila pa ka sospek ang ilang ipangita nga nalambigit sa kamatayon ni Kanya. I-judger yung mga naman yan, di wala na yung matarget namin. King Perez, News 5. Ang dakbayan sa Naga hingpit ng nakabaton og special weapons and tactics kon SWAT team. Gawa sa maong dakbayan, lakip nga lagaran sa SWAT Naga ang kasikbit nining mga lugar. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Nagpakita sa ilang katakos ang mga pulis nga sakop sa 11 Special Weapons and Tactics Unit sa dakbayan sa Naga. Pinaagi sa hostage-taking scenario, ilang gipakita ang ilang kahanas sa close quarter battle aron ilang maluwas ang nagda sa papel nga biktima sa hostage ug makuha sab nga buhi ang hostage taker. Matod ni Naga City Mayor Valdemar Chong nga panahon na aron mahimong andam ang tibok syudad sa Naga sa mga dagkong krimen nga nagkinahanglan sa eksperto sa SWAT. Being a new city, we would like to be prepared. This will not only be for Naga, we can always share this with the different municipalities and the different cities. Matod sa hepe sa CPPO, niagi og subsob nga training ang bag-ong SWAT team. Diin silang tanan, pulos gipailawom sa makuti nga screening, pagsiguro nga silang tanan, mentally ug physically fit sa paghupot sa maong posisyon. They have undergone physical medical examination and they all pass. So I can assure you that our SWAT members in Naga and First District are all capable. Mimando ngadto sa mga sakop sa SWAT ang Deputy Regional Director for Operations sa PRO 7 sa pagpahigayon og police visibility sa tanang strategic nga lugar aron malikayan ang krimen. Yeah, I told them to not to stay in the office on banking hours, go and visit the banks, industries, schools, so the people will see them and the criminals will see them. Agig suporta, misaad si Mayor Chong nga mugahin og pondo nga di mo menos sa 5 ka milyon ka pesos alang sa pagpalit og bag-ong mga kahimanan sa SWAT Naga, lakip na ang training alang kanila. Jinky Bargyo, News 5. Sa nalambigit nga balita, naglaraw sab karon ang Cebu Provincial Police Office nga gawa sa dakbayan sa Naga. Butangan sad nila ang SWAT unit ang upat ka mga chartered cities sa Cebu Province. Matod ni Police Senior Superintendent Will Guilliamac,
Laraw nilang butangan og SWAT ang mga syudad sa Danao, Toledo, Bugo ug Karkar. Kay gawas sa kadako sa ilang populasyon, mas maayo matud pa nga andam sila sa bisan unsang krimen nga may tabo. Mupahigayon sila og pagbansay-bansay sa mosunod nga mga adlaw. Matag syudad butangan ug napo ka personahe nga kumpleto sa mga hinagiban panahon sa kinahanglanon sila. Nasayran nga ang dakbayan sa Talisay duna nay SWAT apan wa pa lang kini ma-activate. Within this month and the first week of July, there will be inauguration and activation in Bugo, Danao, and in Talisay. Giawhag sa chairman sa Sitom Joy Tumulak ang 35 pa ka mga drivers nga dunay bench warrant sa pagbisita sa ilang buhatan kaysa sila ang personal nga muadto sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Human masayri ni Tumulak nga namalhina og laing rota ang mga driver ug nag-ilis na sab kini og operator. Nakadesider niadto si Tumulak nga i-house to house visit ang mga driver aron masayod sa ilang kalapasan nga nahimo. Mao nga aron dili wawan, sila na lang ang pabisitahon sa Sitom office aron husayon ang ilang kalapasan. Nasaran nga napo ka mga drivers ang nasikop sa mga sakop sa Sitom. Kung asa sila dapita mo transfer, amo siyang taga-information ang enforcers nga na-assign yan dapita. So makit-an gihapon na mo sila. So mag-abot ra gihapon ang isda ug ang luwag. Giangko ni NBI 7 Director Max Salvador nga sukad sa pagsakmit nila sa mga banned slimming products sa downtown Cebu City niadtong Hunyo 5 wa pa nila maduso ang kaso batok sa mga namaliga niini. Pasakahan og kasong kalapasan sa Food, Drug and Devices Act ang giilang tag-iya sa Julian Merchandise nga si Renier Do Chavez ug sa Beauty Shape Cosmetics nga si Maricar Panerio. Gatusan ka banned sleeping products ang nasakmit gikan sa maong mga tindahan sumama sa talaan sa mga banned products sa Food and Drug Administration. Ipasabot ni Salvador nga wa pa migawas ang resulta sa examination sa mga confiscated products nga gihimo dito sa kauluhan. Tulad ng shabu, pag inuli mo, pag hindi sinertify na shabu, wala ka na may papel na kaso. Sasabihin, tawas lang yan, di ba? O candy lang yan, mencoliptus, yan. So you have to have certification. Patay ang tricycle driver nga si Ruel Ripuya, 29 anyos, 15 gipusil pasado alas 6 kagabi sa sitio Kabangkalan 2, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Naangkon og samad sa iyang ulo ang biktima sa inisyal nga investigasyon sa Homicide Section sa Cebu City Police Office. Naglakaw ang biktima aron mupalit og pagkaon. Gisundan kini og wa mailhing tawo og gipusil. Makausa higayon dayon ni sibat palayo sa lugar. Gituhang revolver ang gigamit sa pagpusil kay way kabhang ang nakuha sa nahitabuan. Padayon pang nang hipos og dugang impormasyon ang kapulisan aron masayran ang motibo ug mailhan ang mamumuno sa biktima. Kapulisan ug PDEA mipasalig sa Police Coordinating Advisory Council sa pagpakunhod sa naghitak nga gidiling droga sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pagsumpo sa snatching ug pagpang-hold up. Butangan usab nila og pulis ang matagbisi nga eskina sa syudad. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Adunay game plan nga gihanay ang Police Coordinating Council kalabot sa pagsumpo sa naghitak nga droga sa Sugbo. Si Vice Mayor Edgar Labella nga nangulo sa pikak miingon nga ang kapulisan ug PDEA mipasalig kaniya sa paggukod sa operasyon sa gidili nga droga sa Dakbayan sa Sugbo. Gipaniguro sa Vice Mayor nga mukunhod na ang paghitak sa illegal nga drogas sa tibok syudad. Matod sa Vice Mayor, ang mga nadakpang dinagko nga kaso sa drogas timailhan nga naglihok ang kapulisan. Sa akong tanaw maayo man ang atong mga action taken. Itong tagaan paghigayon. Kaya dili man na ingon anak kadali, you know. The culture is quite, you know, the problem is quite deeply rooted. So it is, you cannot just solve it overnight. So tagaan na to sila higayon. Nakita na ko ang effort sa PDEA, nakita na ko ang effort sa police. Mo magani nga ni resulta duha naman to ka nga bypass, successful bypass operation sa barangay Ngayawan. Inaot nga ila pag yung dugangan. Yeah, they made their commitment to us. Sa samang higayon, nasabutan usab nga magbutang og pulis sa kada eskina sa mga busy nga lugar sama sa downtown area, uptown ug mga public utility terminals. Matud pa ni Labella nga pinaagi niini maminusan ang kriminalidad sa Sugbo, hilabi na sa gidaghanon sa kaso sa snatching ug pang-hold up. Police visibility
nga ang densely populated or kanang mga city streets na thickly populated, especially during business hours, nga butangan nato og mga kining platform, elevated platform nga naay pulis nga ma-station. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nakalingkawas na sa pasangil ang pulis nga sakop sa Tabuelan sa pasangil nga maoy usa sa mga mipatay sa lalaking gisud sa maleta. Kapulisan dunay duha ka suspect nga pasakaan na nilag kaso. Andrea Patenya, sugin ni Mi. Gitangtang na sa listahan ang ngan sa usa ka pulis sa Tabuelan sa mga posibleng suspect sa pagpatay sa lalaking gisud sa maleta ug gilabay sa barangay Babag niadtong miaging buwan. Ang biktima giilang nga si Albert Aninipok, usa ka notadong drug pusher ug carnapper sa dakbayan sa Sugbo. Kay numduman nga mitumaw ang ngan sa maong pulis, human mitaho ang mga ginikanan sa biktima nga ang maong pulis usa sa mga gikawatan og motorsiklo sa ilang anak. Apan mato ni Cebu City Intelligence Branch Chief Romeo Santander, nakalingkawas na sa investigasyon ang maong pulis sa Tabuelan kay wa sila nakitang ebidensya nga makatumbok sa kalambigitan niini. Wala siya sa tanan natong mga i-connect na to ang mga previous palagi din sisaw na to palagi. So ang police pag nabiktima po dyan nabiktima po sa natin. So wala gid man wala implication gid ng police. Samtang nailhan na nila ang duha ka suspect sa pagpatay kang Aninipok na subject sa ilang manhunt operation ug pasakaan na nila kinig kasong murder. Ang duha giingong kauban rasab ni Aninipok sa carnapping. Di na ako sila kauban sila ma'am. So ako sa mura bitaw wala masakit ito. Most likely nagunay sila. Matud pa adunay eyewitnesses sa nahitabong krimen ug gipaabot na lang kini nilang mo execute og affidavit. Andrea Patenya, News 5. Mga pulis nga akusado sa pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban mihangyo sa fiskal nga pugnan lang usa ang pagpaygayon sa preliminary investigation. Sukad nahitabo ang krimen, upat na kabuan ang nakalabay, wala makairog ang kaso bisan og natumbok na ang mga suspetsado. King Perez, sugin ni Mi. Mudusog motion ngadto kan Lapu-Lapu Deputy Prosecutor Rodrigo Tagaan ng 5 kasakop sa HPG7 nga akusado sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban aron pagbugong una sa pagpahigayon sa preliminary investigation. Si Tagaan mao'y bagong gitahasan sa Regional State Prosecutor nga mopahigayon sa preliminary investigation sa mga kasong frustrated ug multiple murder nga giatubang sa mga pulis. Now, we will also think of whatever legal remedies available to our client within the bounds of the law and within the bounds of our oath. Matod sa abogado sa HPG7 Attorney Inocencio de la Serna, buot nila nga huwato ng desisyon sa ilang gipangayo nga reconsideration sa pag-deny sa DOJ silang unang hangyo nga balhino ng preliminary investigation didto sa kauluhan. Ikaduhang hinungdan, mao nga kinahanglan pa kuno nila nga ipadayag ang ilang habig sa DOJ Manila kabahin sa pag-inhibit sa provincial prosecutors. Ang pag-inhibit igo na kunong basihan kon ngano angay lang kuno sa kauluhan himuon ng investigasyon. That fact of their inhibition wa pakibaw ang Department of Justice. That is why we filed a motion for reconsideration to that effect. Yeah, kaning ni adis dili ni inhibition. We are just asking Prosecutor Tagaan to in the meantime hold in abeyance and defer. Mi patinaw si De La Serna nga wa nila tuyua nga itago sa mga piskal ug sa publiko nga dugay na diay nga gidenay sa DOJ ang ilang hangyo sa pagbalhin sa preliminary investigation didto sa kauluhan. Ang mga provincial prosecutors kinsa wala masayod nga gidenay na diay ang hangyo sa pagpabalhin sa preliminary investigation ngadto sa kauluhan mi-inhibit sa pag-imbestigar sa kaso. Because of this case, and it was denied to us, we are not obliged to give copies to the Provincial Prosecutor's Office. We were thinking all along, copy furnished po to sila. King Perez, News 5. Pamilyang Archival mihandom sa namatay nga abogado atol sa pagsaulog sa Father's Day. Bisan og na-assign na sa usa ka fiskal ang pag-imbestigar sa kaso, walay kasiguraduan nga madali ang pagpasaka sa sumbong atubangan sa korte. King Perez, sugin ni Mi. Giduyugan niining mga scholar sa banay nga Archival ang usa ka misa didto sa Angelicum Garden of Angels.
Gitambungan ang misa sa asawa ug 5 ka mga anak. Igsuon ug uban pang banay sa mipanaw nga si Attorney Noel Archival. Kini mao ilang pamaagi sa paghandom sa Father's Day sa giambush nga abogado ni adtong Pebrero. Karon sakto kayo na paghandom ni Noel kay Father's Day niya. Kung ang amahan mo'y mangita o panginabuhi, ang pinaka duol o maayo nga buhaton sa anak o sa ginikanan o babae, maugid ang pag-ampo. Alang sa igsuon sa abogado nga si Cebu City Councilor Nestor Archival, padayon pa ang proseso sa pagdawat sa mga anak sa nawala nilang amahan. Lakip na niining mga gagmay nga mga anak nga lalaki o babae sa namatay. Well, ang kaning mga dagko-dagko na, well, they okay. But however, kaning duha ka gagmay, murag napagyapon nila nga buhi pa si tatay nila because they call Noel as tatay. So makita nimo ang bata, goal kayo, no? Naasa man akong tatay, oh. Hangtod karon way nadawat nga order si Councilor Nestor Archival sa nahimong hukom sa DOJ Manila nga migawas ni adto pang Mayo 14. Gidenay sa DOJ ang gisangat sa mga pulis nga motion sa pagbalhin sa preliminary investigation ngadto sa Manila. Matud pa sa konsehal na sayod na lang siya niini, pinaagi sa usa ka copy furnished letter nga nangayo ang mga akusadong pulis sa motion for reconsideration sa desisyon sa DOJ Manila ni adtong Mayo 24. Alang kang Councilor Archival, gilangay lang hinuon sa mga akusadong pulis ang investigasyon sa kasong ilang giatubang. Ang point na ko is this. Makita ninyo nga they want to delay everything. So kung ma-delay ang pagkuhan sa kaso, syempre justice for me, for us, justice denied. So ngano man nga naaman din sila modwell. Ngano man sila dili modwell sa mga gihatag namo nga mga ebidensya. Panawagan karon sa banay nga Archival nga maklaro na unta kung kinsa ug asa nga prosecutor ipahigayon ang preliminary investigation bahin sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Kay hangtod karon natanggong ang maong investigasyon sa mga kasong frustrated ug multiple murder batok sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group. Oh, for the record naka-issue na kuha na niya, na-receive na niya last June 13 yun. Yeah, June 13 niya ang records to na pod ni Piskal Tagaan. Ang Regional State Prosecutor mitahas kan Prosecutor Rodrigo Tagaan sa Piskalya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga muhimo sa preliminary investigation pinaagi sa iyang order ni atong Hunyo 13. Gipasalig ni Regional State Prosecutor Fernando Gubalane nga igo lang sa pagpadayon sa nasugdan nga preliminary investigation sa panel of 5 prosecutors ang himuon sa Lapu-Lapu City Fiscal. In fairness nila, nakasugod man. In fact, nagsubpoy na sila, di ba? Yan ay mga counter affidavit na submit. Unya, doon ay mga motions gi-file ang parties. Mato di Gubalane, posible usab nga itahas sa laing prosecutor ang preliminary investigation. Samtang wa pa hukmi sa DOJ Manila ang motion for reconsideration sa mga nalambigit nga pulis sa pagpabalhin sa maong investigasyon didto sa kauluhan. Og lain nga mo conduct investigation, so of course mo ma-relieve gyud mi diri sa regional office unya amo gyud nang i-forward dito sa DOJ. Kay ang Manila man dunay control and supervision among us all. King Perez, News 5. Bot sa talk and text, tropang texters ug Sunmig coffee mixers nga pahugtan ang ilang pagkupot sa twice to beat advantage sa umaabot nga quarter-final round sa nagpadayon nga PLDT Home Telpad PBA Governors Cup didto sa Smart Araneta Coliseum. Pasok din yan. World Parang dugay gisugda na ang sangka tali sa solo leader nga tropang texters batok sa Barako Bull kinsa nahimutang karon sa ikapitong pwesto. Mao ni karon ang duwa live sa Action TV ug sa Radyo 5 101.9 News FM. Adunay 7 to win loss record ang tropang texters samtang nagupot og 3-6 record ang Barako Bull. Nasakmit sa tropang texters ang solong liderato human ilang gipildi ang Barangay Ginebra Gin Kings niadtong Domingo. Karong alas 8 sa gabi magtakos ang coffee mixers batok sa San Miguel Beermen kinsa parehong adunay 5-4 win-loss records. Ang coffee mixers mao karoy nakaangkon sa ikaupat nga pwesto samtang ang Beermen nahimutang sa ikalimang pwesto. Halfway through the first quarter of action,
Quarterfinals na po tayo dito sa ating Governor's Cup. This is the matchup between the 1st seed and the 8th seed. And Talking Tex has the twice to beat advantage. Miranda have to make a move. 6 seconds to go on the shot clock. Decides to take it from 3. Offline and one and done. Itong Barako, Talking Tex has adjusted, getting the rebound immediately. Stop and pop mula kay Castro. And he gets it back. Another offensive rebound, Jace. Pero nagmintis nga lang. So both teams actually getting a fair share of rebounds to start the game. Pagdawit ng timeout, tumawag ng timeout ang Barako Energy. We're on. Patay ang usa ka babae nga napasok ilawom sa jeep di pasahero nga nawad-an og break kagahapon sa Eskina, Banawa. Naapa sa ospital ang tulo sa siyam ka mga biktima nga gidasmagan sa jeep. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Nabugtuan gyud sa kinabuhi kagahapon adlaw si Clarita Cabanyero kinsa napasok sa ilawom nga bahin sa jeep ni pasayeroan nga nawad-an og break. Base sa death certificate nga nakuha sa situm, lumad nga taga-Karkar ang biktima ug usa kini ka sales agent. Matud pa sa investigador nga si SP1 Junicio Galo nga ang operator sa jeep ug ang pamilya ni Cabanyero nag-istorya na sa posibleng ariglo sa kaso. Apan kundi kini madala, mag-atubang gyud og kaso ang driver nga si Jose Maghanoy. Reckless impruding resulting in homicide o reckless impruding resulting in multiple physical injury. Ang labaw sa Police Coordinating Council nga si Vice Mayor Edgar Labella ug Joy Tumulak sa situm nagkasabot nga mo-file og resolusyon nga mag-awhag sa LTO ug LTFRB nga di i-renew ang permit sa mga operator kung dili masusi pag-ayo ang ilang mga sakyanan di pasahero. Matud pa ni Labella nga angayang masiguro sa tanang transportation agencies sa gobyerno nga di dipiktuso ang mga nagdagang sakyanan aron makalikay sa disgrasya. We urge the Land Transportation Office and the LTFRB maatong tan-awon to look into the roadworthiness, especially to our public utility vehicles. Kay daghan kaayo nga murag dilapidated na, no longer roadworthy. Kasamtangan karong ana sa Vicente Soto Memorial Medical Center silang Laika Marie Iconas, 11 years old, ug Dayan Hihara, 13 years old. Samtang sa Chongwa Hospital pabilin usab si Bonifacio Papiliero nga naigo samtang luwan sa iyang motorsiklo. Ang jeep ti pasahero nga gidriban ni Jose Maghanoy nga nawadan sa kontrol, misaka sa sidewalk ug miligi sa mga tawo nga nagatang og sakyanan sa Eskina, Banawa. 8 ang naangol ug usa ang namatay. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Flying drug den na usab ang gisung sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group karong hapon sa Barangay Apas. Matud sa kapulisan, mga call center agents ang kasagarang customer sa gilagway nga mini drug lord. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sudlunon ang nahimutangan sa drug den diin mga call center agents sa Cebu IT Park. Matud pa ang suki ni ini. Dini sa CRCA compound sa kugyapon sa Barangay Apas nahimutangan kining balayan ning level 2 drug pusher nga gipigayon og operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Kung inyo makita pertinghuutan niya kung gagian para makasud lang sa kwarto nga gipuy-an ini diri sa kilid usa ka lawak ug dinang sa akong sa inyong liyo mao kanang nahimutangan sa suspect. Ato sa bypass operation sa mga sakop sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group, nasikop ang notadong level 2 drug pusher nga si Alcher Bainas, 29 anyos. Naatlansab ang higala ni ini nga si Don Tan, 39 anyos, taga Barangay Talamban. Giangko ni Bainas nga iya ang nakuha 11 ka 25 gramos og sayam ka medium pack nga gituho ang shabu. Iyang giklaro nga gibilinan ra siya sa maong mga drugas o gikatakda ni niya kining i-deliver. Dili sir eh? Ha? Dili. Kanang ibili na rin sa dali sa kuha sir? Yeah. Ay, ipatol lagi sa kuhan. Lamba niya. Hindi ko ginagay mga magarian ako ba? Natamingan na karoon ng aliko kay ipalik ko sa kasawa, maningil. Muabot sa 3.5 milyones pesos ang balor sa nakuhang shabu. Lakip na nakuha gikan sa madinakpan ang kalibre 38 nga revolver, pugakhang ug kapin 5,000 pesos nga halin. Ana sa watchlist sa kaidsot ang subject nga usa ka semana nga gipanid-an sa kapulisan dugang sa kaidsot. Kun way ikabayad ang mga suki niya mga babaeng call center agents, andam kining makighilawas kanila aron makabayad. Gihulagway sa kapulisan si Bainas nga usa ka mini drug lord tungod sa kadagan sa drogas nga iyang nakuha. Yes, so this is it has a street value of around 3.5 million pesos worth, no? So malaking ano to, malaking dagok ito sa illegal drug syndicate.
The thing is, ang kaibahan ngayon, yung ating mga kababayan, yung mga community members natin, ngayon nagbibigay na sila ng mas klaro na impormasyon. Daling gi-congratulate sa Cebu City Office of Substance Abuse Prevention kung COSAP ang mga operasyon pinaagi sa ilang Facebook page. Ryan Sorote, News 5. Maugad to ang usa ka oras nga pagbalita sa Action Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!